hello mga ka-listeners, mga ka-followers. Mayong adlaw, mayong gabi ka natong kanano. Kumusta? Adlaw dahil karong Merkulis no, kitsa 18 sa buwan sa Marso to 26. Dili pa din no, shout out ay ko kang it's meditating diha sa Sydney, Australia. Salamat kayo idol no sa pagkabaybay. It's meditating ang pindiha pirmi no. Ug kang Sil Sapino, salamat kayo sa pagkaminaw from Anahawan, Southern Leyte. Salamat kayo sa pagsabaybay sa sinulat ni Glenn Kino. Thank you kayo, no? Ug sa tanan nga nagsunod ano yung dramaha, salamat kayo sa pagsabaybay. O kang kang James Sampero, kang Led Segment, salamat kayo, no? Sa pagsabaybay sa mga sigilanon. Ug karon no, di ito maglangan ni ang laing sumpay ng sigilanon na sinuwat ni Glenn Kino. Parting tuwa na tanong, mga kalasunod. Si Andre o si Ethan. Kung sila yung source sa imong income, gawas nilang imong pagka-professors o pagka-inventor. Oh. Kay why nalilog ka na ko sa imong mga illegal nga kalihukan sa karapag kanyato. Animal! Unsa ba'y gusto mong mahitabo? Ha? Colonel! Unsa! Professor Charles, kalma. Kalma lang. Nauso ka ba? Naibaw ka ba sa kinigit ni kasulti? Ako ba'y giingnan ni Buana? Pulgaon ko ni mo. Relax. Kaya wag ko matawag ni mo aron ignor kang makipinatiyanay ko kanimo bisan ulasang ulasa. Di ba? Kuan, kining. Amigo ra ko. Uso ka ba? Ati mana ang bibi. Sorry. Sorry, Colonel. Kuan, kining, nakalitan lang ko. Pero, wag ko yung intensyon nga. Ang buot kong ipasabot nga. Ako'y una-una nga makik-away ka na mo. Kuhan, ikaw pa. Kay managigala kita, di ba? Correct yun kayo, Professor. Mo gyud. Kikinsa raman ang magtinabangay, di ba? Kita ramang mga suod. Sultihin lang ko, Colonel BJ. Kung maunsay akong ikatabang nimo. Sultihin lang ko. Shit. Ang buang nga, Colonel. Hindi ka niya og nahadlo ko siyang pagka-Colonel. Bisan nun saon gining animal. Dili gyud ka kumpiyansahan. Traidor gyud. Dili gyud kasaligan. Pero asa karaman. Tanahon talang unya, Colonel. Tanahon talang unya. But anyway, bisan wako'y pagsalig niya. Ang iyang gingon nga under surveillance usab di ay ako sama ka niya. Magkusyon ka na ko. Pero nga mag-amping og dili mo kumpiyansa. Sige. Tanawon ta kung sa'y mahimo ni mga tao nga nag-surveillance ka na ko. Tanawon ta mga animal. Ang kwangkol nga Professor Charles. Abi kanya agmituo ko sa iyang pagpakaroinon o paghinanggaw. Dako na kayo ko nga isod ni mo sa imong bulsa, Professor Charles. Dako na kayo ko. Karoon pa na ko na huna-huna o gisabtay. Kung ganong sa hilong, nagtinguha si Colonel PJ sa kong kadautan. Kay kaniadto pa, sa pagko pa lang kaming nagkaila o nagkahikala, may mga higayon nga nasuko o bikonfront siya nako
Tungod ang sus ka babae. Nga kanhi iyang naibkan. Apan wa makagusto niya. Ug diri makigsuod na ako. Ug sukad niya to. Daghan ang mga instances nga wa siya maayong pagtagan ako. Ilabi na niya itong hisayran niya ngang maong babae. Nakigsuod yun ako personally. Ug daghan naggipanulti labot sa mga hikayon nga harason sa ni Colonel Pichi niya itong wa pa sa mahimong pulis. Ug hangtod na nga milangyaw na lang ang mong babae. Din sukad usab ni adto. Wa na magsugat ang among da ni Colonel Pichi. Ug karon ng mga panahon na sa pagkita na mo balik. Pulis Colonel na siya. Apan wa di kapon mawa ang iyang dili maayo nga batasan. Nga mas nagkagrabe noon. Ilabi na nining impormasyon nga gisulti ni Candice nga mga tao kuno niya ang sakay niya itong sakiran nga sa pagsabot ni Ethan. Intentional kining mitas magkriya. Oh, may message. Niapir nga ni Candice. Tingalig mo na kini ang iyang gisend na picture o video ngayon gingon. Nga kauban mismo na Colonel BG ang mauto katao. Oh, bitawag si Candice. Candice? Hello, Andre? Candice? Nasend na ako ang video nga akong giingon. Pandi lang na sa mga picture sa una na ko nasend di mo bahay ni Colonel BJ. Oh, thank you. Salamat, Candice. Why sa pa yan, Andre? But kung may namatugdan ka gani nga risk, dili lang kanimo, ni Ethan o ni Fiona, sulti lang ko. Kaya aron ato kining maaksyonan. Giging naman ako ni anak kaganiha while dito pa ta sa regional office. Oo, bitaw. Nagpahinumdum lang ko. Okay. Bye, Andre. Bye, Candice. Maugid si Lusa ni Fiona. Ang kanunin pagpaduli Candice ako. Although, huwag ka ni Malaysia para na ako. Basta kasabot ko. Kadili lang concern sa kong security ang reason ni Candice. Nga nung ingon siya niinig ka rin ako. Nasabot kong ado na pa'y lain nga rason. Ado na pa yun. Apan sige kaingon ko na sa kong kawalingon. Inigsuon na yun ang akong pag-isip niya. Ug di haragid kinikutob. Kasi kayo nahuna ni Andre sa sobrang akong concern nga gipakita niya. Uwa ba ka niya kinilain na sa pagsapot mo? Pero, saong ko man. Bisan sa inyo na lang ni ini nga paagi nga madual ko niya. Malipay naman ko. Kaya naipaw ko. Nga wala may laing padulngan kining akong pagpakigsuot niya. Kaya tungod ni Fiona. Pero, sige lang. Sakit maginialang na ako. But at least, maduol ko ni Andre. Kaya masakit kung malayo siya na ako. Ay, pastilan. Imbis ni ako din hihagi. Pero madali kong mauli. Nag-traffic naman noon din eh. Tawagan ka si Fiona. Sayran ko siya na traffic ko. Call, Fiona. Oh. Huwag man ito baga. Usman ko siya pagtawag. Pre-dialing, Fiona. Huwagin mo abli sa Ethan na naa sa Sunsa Laboratory. Nga imposible man. Gawa siya masayod nga ako kiningbuot masukod. Kay gawas nga kami lang ang nahibilin din sa bahay. Makita usab niya ako sa monitor sa sud tungod sa kamera nga na-install din eh. O sige na yung kibuhat. Naglikay pa siya na ako. Kaganiha pagkat siya diha.
O wagin mo kawas. Ay, God. Dili ko gusto ini. Pero nga nung mao gini ang gitudlo sa akong... No. Usay ako buhaton nga ako kining pakigbatukan. Unsa man. Dili ko siya may mong ablihan. Dili yun. Kay pinaagi lamang ni ining paagiha. Malikayan ko ang butang nga angayan ako likayan. Kay imposible kini. Imposible yun. Kay kani sa akong pagkamatngon nga ako mauna ako. Wa ko man gid kini masinati. Sukad niya mga higayon na. Wala gid ako makasinati og ingon ana. O saman ini. Kanasayod ako. Nga wala ako'y pagbati. Sayod usab ako. Nahipos og natago ang tanang hitabo og aktibidad nga akong nasugatan sa akong sistema. Ug mahimo man nga mapanumbalik ko kining tanan kung akong tinguhaon. Apan sayod ako. Nga wala gid ko sukad masukad mapakita o mapadayag ang akong emosyon ini. Kay wala ako'y kasing-kasing nga naa sa tao nga mao ang tuburan sa ilang pagbati. Apan ganong sulod sa pagpanglabay sa panahon. Ganong sa hinay-hinay. Ingunan ni ini ang akong nasinati. Ganong ingon sa duna na ako'y pagbati sama kanila. Ganong kini. Ganong nahitabo kini kanako. Ganong ug unsa man ang hinungdan nga ingon naman ako ni ini. Ganong kini. Ug ang labi na akong gikatinghandaan. Ganong nga ang pulong gugma mao'y nagtakdo sa relasyon sa mga tao sa akong palibot. Daw ako naman usab kini nga gibati. Ug ngadto kang Fiona pagid mismo nga hinigugman ni Andre nga mao ang inventor nako. Dili na lang kumangkos nga musud sa laboratory. Tingali di ay tuod og may importanteng gipatrabaho kaniya si Andre. Sa wa pa ni makalakaw. Nabisi tingali. Magluto na lang ka ako para inigabot ni Andre. Magkakaon nami. Magluto na lang day tuod ko. Pero, yun na. Dili man ingon ini si Evan. Kaya kang mga higayon nga may mga mahinungdanon siyang buhaton. Daw sama sa tao. Mangita gid siya paagi nga maduol na ako. Apan nga nung karon, ingon sa nagligay ka siya na ako. Oh, uy, hang ako rong cellphone ang miring. Ay, bastila na. Ako man day tuod ning nabian sa sala. Tingalig si Andre ni mitawag. Nara akong phone. Oh, uy, wala naman mo ring. Ay, pasila na. Kadaghan ni ining Miss Kolski ka ni Andre. Ay, tingalig mahibong siya kung anuwa ko siya matubag. Ay, naunsa man ko eh. Anong... mo return call ka ako niya. Sa may akong buhaton. Unsa man. Ikaw wala na katong pagtawag na ako sa phone ni Fiona. Guwa dito pa na. Nga ka. Unsay puto pasabot na ini. Nabala ka na inon ko. Si Ethan ito na. Narestore mo na ito doon ako. Ang akong direct line niya. Siya na lang na ito ng akong... Oh, may mito. Si Candice Day. Candice. Hello, Andre. Yes, Candice. Huwag ko makadisturbo ni mo. Tingali, busy ka. It's okay. Way problema. Kay actually, nag-drive ako pa ingos bay.
Sukad ka ganiya? Uwa ka pa dahil makauli? Yes. Nakatiming ko grabe traffic. Sa ato pa, uwa mo pa dahil matanaw ang mga pictures o video clips nga akong nagtan ka ganina? About sa pictures, nascan ko na kini kaganina. Diri sa phone. But sa video, wa pa yun. Kinitungod sa flow sa mga sakyanan nga diyot-diyot lang mo irugamay. Unya, muhunong nasad. Ay, thought nang good nga, nauli ka na. Sorry. Nanagkasanayan ang pagpangayon ng sorry. Sa ako nang gikaingon, it's okay. Way problema. But kung mauli na ko, unahon ko sa pagtanaw kini mga videos nga mag-isend. Okay. Sige, Andre. Dili ko na lang ikaw disturbohon kay nag-drive na ba dahil ka? Nag-hands-free ko. Ay, bisa na. Dili maayong madisturbo ka while driving. Bye na, Andre. Okay, bye, Candice. Tinuod ba katong iyang pag-follow up na ko sa iyang gisin nga pictures, video clips, or iyan ang kining gihimong alibay aron makatawag og makigsulti na ko. Candice. O pala ganit pagtawag ni... si Fiona. Di pa kingon ko bumibalik pagtawag sa Candice. Fiona? Busy lang ang imong phone. Kinsa man dahil imong kasulti, Andre? Period. Nasa man na imong tono. Nalain ka nga nabisi nga akong phone. Dili pala dugay. Wa ba na mo makita diha nga mga missed calls na ko diha ni mo ganito. Kung wa ko masayop, I guess, 8 calls na nga kung nahimo. But wa mo gyud kini matubag. Unsa may problema, Fiona? Ha? Unsay problema? Kuan, Andre. Yes, wag gid ako matubag ang imong mga tawag. Sa reason nga, kuan, dito ko sa kitchen. Nagluto o nag-prepare ko sa atong food. O, kuan, before sad ko nag-prepare sa food, nag-charge ko sa akong unit kay nalubat na ni o gibiyaan na ako sa sala. Mao ba? Ngano, dili ka matuo? Wa ko'y gisulti. Ganun nangutan na ka man ako nga dili pa ko mo to. Kuan, Sabi ni mo, nabalakag yung ko kung anong wa ko ni mo matubag. Lain ni lang misuod sa kung una. nagkunahon na ka dili maayo na ako? Nagkasada na, wa mo ko'y gisulti. Ang gipasabot na ko sa akong gingon nga lain na hinon ang misuod sa kung una. Kaya tingaling sama niya itong nahitabo diha last time nga nakidnap yun ka. Mao ning santo place kung una. Mao nang sa makadaghan yung kumidaya sa imong phone. But na-relieve lang ko yang ikaw na bitawag. I'm sorry, Andre. Sorry, Sonsa. For what? Ha, Fiona? Pasilan, naunsa man ko. The way nga nakigsulti na ako si Andre sa tuno sa iyang sinultihan, mura siya guwa matuo sa akong gisulti. Mura na hinuon siyang nagduda. Usaon ko man siya sa pagpasabot kung mauli na siya. Usaon ko man ka. Andre, taon-taon ako nga ni asasod sa laboratory. Kay may mainong danon ko nga gibuhat. Si Fiona. Si Fiona? Ngano? Sige lang. Doon ako diha. Magsulti rin niya ta kung mabot ako. Sige. Sige. Ngano di ka? Unsay problema ni Fiona? Ganun diri man siya matawag na ko. Ganun dili man mismo ni Fiona kung adunay problema. Makita din sa monitor compound. Sa gawas, mo'y pag-abot sa sakyanan ni Andre. Ethan, Andre, si Fiona. wala ko mahibaw. Kaya sukad ka ganina dito ako sa sulod sa laboratory. Dili ba nagkasulti ta? Before ko nagkisulti ni mo, Ethan, nagkasulti mi si Fiona. Mga 20 to 30 minutes kung wag ko masayop. Basi nakatulog sa pagpinaabot ni mo? Okay, magsusi ko sa kwarto. Nakatuog din siya. Ugnay na anak. Pero quarter to 11.
Kikapoy katikali siya. Kaya po siya kong tanaw. Dengan sa kong trabaho nun. Nagipasikaso niya before kong lakaw. Labi na para sa office. Na siya natingali kini nga tinimark. Masaya mo pagsabot og analysis sa mga pictures of video clips nga gisinid Candice nga kung ipakita ni mo, Ethan. Dili edited or manipulated ang mga pictures ni Colonel BJ, Andre. O ba niya itong tulo ka mga tao nga sakay sa sakinan nga midas magkanako. So? Dili ka na gid angay nga mukumpiyansa niya ng tawhana ni Colonel BJ. Kay dili siya matuod nga higala. Traidor siya. Ethan. Gawa na ako'y pagsalig ni Colonel BJ Bravo. Dili na sab ko maglaom o magpatabang niya sa pagkuha niya itong Ethan. Ano? Kaya na ba ni mo, Professor Charles? Wa kay mga sakop o mga tao nga magkatabang ni mo. Ug usa pa, napamatud-an na nato nga dili gyud sayon nga kuhaon kanang Ethan ni Andre Martin. Tinuod ka na, Bravo. Apan, pinaagi sa theoretical structures, ideas and conceptual framework nga gipadaan ni Nicolay kanako nga naka-format as PDF file. Ug nga gibase kini sa daghanang mga pagtuon ug pag-eksperimento sa mga nabantog na usab nga mga scientists and inventors kalabot sa robotics. Even sa young engineering, sa mechanical aspects niini, or even computer science ug labaw sa tanan, gamit ang modern and advanced study about artificial intelligence. Sa akong gihimong pagtuon o pag-analisar, makuha ako na katong Ethan ni Andre Martin. Makuha ko na siya. Kung makuha mo na katong Ethan, Professor Charles, unsa man ang sunod nga mahitabo? Unsa may mong buhaton kaniya? Unsa man, Professor? Unsay akong buhaton? Ha! Dili na kinahanglang masayod ka, Bravo. Basta ako ipaniguro kanimo og sa tibuok kalibutan. Nga kung makuha ko na uniya ka ng Ethan, pinaagyaw niya kaniya. Mahimo na nako kung unsay buod kung mahitabo kanimo, Bravo. Unsay buot mong ipasabot, Professor? Mahimo ka na unyang labing gamahanan ug labing intelihente na humanoid robot, Bravo. Sa tibuok kalibutan, nga labaw pa mismo ni Ana unyang Ethan. Mao ba, Prof? Mao niya ka na'y mahitabo kanimo, Bravo. Pero unsaon? Mangutan na kag unsaon? Bugo! Bugo ka, Bravo! Bugo! Salamat, Professor. Buang! Dili ka lang bugo! Buang ka usab! Salamat, yapon, Professor. Oh, animal! Nagpasalamat ka na ko ang gitawag ko ikaw bugo o buang! Sa akong pagsabot sa imong giingon, Prof, nga ako na unya ang mahimong labing gamhanan o labing intelihente nga humanoid robot sa tibuok kalibutan.
Dili ba nga miingon ka na sa una pa sa sinugdanan sa imong paggama kanako nga bugo ko nga sa ato pa sa pag-abot unya niya ng higayuna mas magkayunik nako kay bugo na buang pa. Unsa? Animal! Kay wa patingali mahitabo, Prof. Dili ba? Sa history sa mga invensyon sa mga humanoid robots nga may bugo na, may buang o kusgan pa. Hanggaw! Unsa may buhaton ko kanimo, animal, aron magkasabot ka? Bullshit! Sa kapalpakan ako sa paghimo kang Bravo, mas naagit ko nga kinahanglang sa labing madaling higayon. Magkuha ko na si Ethan. Kaniini lamang pagiha. Matuman ang akong mga panganti. Mga kinanging masugdan ko na kining maong gimbuhaton gamit ang tibuok na kong konsepto. Nagihatag og gisangon ni Nicolay og sa pundok nga rikan ako. Kinahanglan yod. Og atangi ang pag-abot unya niining higayuna, Andre Martin. Paabuta kini! Kinahanglan nga pagasugdan ko na ang mahinungdanon kong gimbuhaton alang kanimuitan. Ang general repair sa imong framework and structure. Diyan ang una kong pagabuhaton, mao ang pag-upload sa imong kaugalingon sa quantum computer. Unsay mahitabo, Andre? Kung buhaton mo kini. Ang mahitabo kung ma-upload ko na kini, pinagi sa Advanced Artificial Intelligence. Magpabilin gihapon ang imong self-awareness. Kiniway kalainan sa self-consciousness nga ana karon kanimo. Mahimo kag gihapon nga makasulti. Maka-interact sa butang nga anaa sa palibot. Ug ma-access ka sa bisan asa nga dapit nga may internet connection. Or even sa cellphone. Kini pinaagi sa pag-login sa kaugalingon nga site gamit usab ang confidential password. Unsay status o kapabilidad nako kung ako masulod na sa quantum computer? 99% sa mga butang nga imong nahimo sa pagkakaroon. Huwag kausaban. Mamahimo maghapon ang tanan. Gawas lang sa remaining 1%. Apan bisan pag 1% lang kini sa imong kapabilidad. Matawag hapon kini og pinakadako og kabahin sa imong pagkaikaw, Ethan. Kay kini mao ang imong physical capability. Sa latud ka pagkasulti, kining maong personal nga presensya sa imong pagkaikaw, ingon nga usa ka humanoid robot. Ug nahibaw ko, nasabtan mo kini. Oo, Andre. Nasabdan ko kini. Pero kanusa mo kini himuon? O kanusa mo sab kini matapos? Ang tubag sa una mong pangutana, mao, nga karon na nato kini paghimuon. Andre. Gikasubok ko, Ethan. Apan kinahalan kini nga pagbuhaton. Kay dili lang kini para sa imong kaayuhan. Para usab sa tanan nga nagkinahanglan kanimo. Nagasabot ko, Andre. Salamat. Ang ikaduha kong pangutana. Ang tubag si kaduha mong pangutana, kung karon sa kini matapos, gikasubo ko nga dili ko pa kini matupad. Unsa? Apan kutob sa kong mahimo, buhaton ko kini sa paagi nga matapos dayon. Andre. Andam ka na ba? Ethan, andam ka na ba? Andaman ako o dili. Apan kay kinahanglan. Buhatan na ang angay mo buhaton. Okay. Andam na ang tanang mga gamit na kinahanglan. Ug andam na sab ang workbench o robotic test bed nga naa sa mong tapad. Kinahanglan ko na ikaw nga pahigdaw nini aron masugdan ko na ang akong gibuhaton. Ako na mismo ang mapahimutang sa akong kaugalingon, Andre. Salamat.
Nasayad ka na sa sit-up. Okay. Ipahimutan ko na ang akong kaugalingon. Oh, kadit lang. Ano? Dili ka ba na makiksulti kang Fiona? Oh, ha? Tingalig buot ka pa nga makiksulti ka niya sa dili pa nako sugdan ang proseso. Unsa man? Ha, Ethan? Alang sa unsa? Sa unsa nga rason? Oh, nangutana lang ko. Sugdi na sa labing madali ang proseso. Okay. Kung... pahimutan na. O, Andre. Upahimutang og buhigda na ko. Niya. Nahimutang ako. Pwede mo nang sugdan ang proseso. Kinahanglan ko una nga ikaw i-shutdown sa dili pa sugdan na proseso. Kinahanglan pa ba ka na? Mo ang kinaang standard operating procedure. Aron nga mas madali ang proseso sa pag-upload kanimo sa quantum computer. Kung mao, ako na mismo ang mo shutdown sa akong kaugalingon. Salamat, Ethan. Karon, i-shutdown ko na ang akong kaugalingon. Aniya? Ana, totally shutdown na si Ethan. Pagkasugdan ko na ang proseso. Wa ba ka isap ni Andre? Nga nagpakaroon ingnon lang kung nainanok sa pagkatog. Maayo unta ko wa. Oh, Andre? Ayaw ka nagmatag na dahil, Fiona. Oh, ha? Kuan? Ikasubok ko nga bitiritso ko sa pagsuot. Kaya nagtuo ko nga nakatuo ka pa. Okay lang. Labat magod kaya akong uga niya. Tinungdan nga, wala na ako ng matikdi nga nakatuog di ay ko. Wa ko makita nga natandog itong pagkaon nga imuuntang gyandam. Ha? Oo. May tingaling nga mga ano na ta. Kuan, wa ko batiaw kagutom. Mahimo tingaling muuna ka na lang. Daghan ka para ba og imbuhaton? Sigurado ka? Unsay sigurado? Sigurado ka ba nga wa ka pa batiaw kagutom? Oo. Kaya nga naman di ay. Nagtuo kang namak ako? Wa ko'y gisulti ngayon na. Ang ako unta to nga magdungan tas pagkaon. Pero kung wa ka pa magkaha, batiaw kagutom. Di talaga pugson. Kaya mo balik pasab ko dito sa laboratory. Aron akong mamonitor ang nasugdan ko ng proseso kang Ethan. Sige. Kaya kinahanglan ako mabalik dayon sa laboratory. Excuse me. Salab doon kayo ang liwag ug tuno sa sinuntihan ni Andre. Mirabag. Murag kusyo siya nga rin ako. Ano ka? Mahisabta na ka siya. Aduna ka? Juan ko ni Fiona. Dili sa ingon ini. Limitado man tod ang iyang mga liyo kong istorya. Lahi sa kasagaran. Ug nasabot ko nga doon na kinibugat na rason. Although may sabtan ako. Wa tingali niya mo na una. Kung usab kining akong isabtan. Kung husto man ugaling ko. Ako ragyapon kining mahibawan ug makumpirmar. Wa man matawag si Andre na ako. Kung sa niya ako na plano niya itong video clips nga ako na-send niya bahay ni Colonel PJ. Ingon siya nga, follow upon ko ka siya. Pero, maayo ka? Dili ka niya masabtan nga. No. Kauwawa. Dili na lang di ay. Dili lang una. Unya tingali kun may valid nga rason ako para matawag niya. Unya na lang tingali kun may update ako bahin sa kalambigitan ni Colonel BJ o Professor Charles. Excuse me. Ikaw si Police Officer Candice Gomez, dili ba?
Professor Charles? Ikaw? Nagkailag ka din ako, Miss Officer. Wa tingali wa makaila kanimo dinhi sa Cebu, Professor. Well, lisod sa tingali kayo kung nailhan ko sa mga nagkalain-laing nasod sa kalibutan. O niya mismo sa dapit din ako nahimugso o nagtubo, dili mo ilhan. Dili ba? Oo. Mao gyud. Pero iyon na, nganong Mangutanan ka na ako kung ngano nga nakaila ko nimo, dili ba? Naibong ka kung ngano nga sayod ko kung unsa ang buot mong ipangutana bisan wa ka pa makahuman sa pagsulti nini. Kay ingon nga nakalantip ang akong panguna-una o panabot. Og buot ka bang masayod kung pila nga akong IQ? Ha? Naibaw ka ba? Kasi Albert Einstein, wa moagi og modern nga standardized IQ test. Hinungdan nga way nasayod kung pila gyud ang iyang IQ. Apan ang mga eksperto may bana nga si Mr. Albert Einstein may 160 ngadto sa 180 nga IQ. Base sa iyang mga kalampusang naangkon o ingon man sa naangkon niyang kaalam. Mao ba? Mao ka na. Apan, dili sa ingon ha, sa pagpanghambog. Ako personally, aduna lamay 250 ngadto sa 300 ang akong IQ. Daw dili ka to, dili ba? Dili gyud tinuod, sir. Ha? Unsay dili ka tuhuan? I mean, ang buti pasabot nga daw dili katuhuan, pero mao man ka ha. O man tingali mawa na ako kung mutuo ko sa imong giingon o dili ba? Ang imong mga accomplishments and achievements, Mr. Professor Charles, mo'y konkreto nga maghulagway kung unsa kataas ang imong IQ. Mao kini ang ligon nga ebidensya, dili ba? Of course. Siyempre. Verified ka kini, Professor? Verified? Mailhan ba day ako? Dili lang din sa atong dapit o sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan, kung dili kini verified. Also, sa imong gisulti karon ka na ako, Professor, na ikaw good to know more about you. Ako kini i-research sa Google. Sa iyang sinultihan, na sobrang nagpasigarbos iyang kaugalingon makaingon ko. Nga imposible tingali gani nga makaangkon siya average lang nga IQ. Pero nag-unsam siya din sa presento. Kinsa og unsa makayang tuyo. Misod siya sa office sa Hebe. O hangtod dihi gayon na. O pa siya mugawas, Andre. Tingalig may mahinungdanon lang siyang tuyo diha, Candice. Di lang tingali na to hatagan og lain pagsabot ang iyang pagpakikita sa inyong hibi. Nganoon, sorry dahil nga na naman nagkasiguro ko nga busy ka. Pero ako wait nga, nahibong lang kung nga nung nasuroy siya dito sa station. Di lang na to hatagan og gibugaton ka ng iyang pagpakikita sa inyong hibi. Nasayod naman ko Andre. Nandor-surveilla na ang maong professor. So, huwag na tingali ang ako na ang akong interpretasyon nga possibly ang iyang tuyo dito sa hepe. Related yung tingali ni ini kay basin may naka-feed niya nga mao ni na. Wata masayod, pero may posibilidad. Ang ako lang ni mo, Andre ba? Nga, pahinumduman ko ikaw nga, dili ka mo kumpiyansa niya. Haba? Labi na kayo ni Colonel BJ. Dahil lang ang tingog ni mo diha, kaya tingalig may makabati ni mo. Layo ra kayo sa madaw, Andre. Naniguro kung daan nga may makabati sa akdaw niyo. Maya kun mo. Unya, di na lang natulugayon kini nga to panagsulti, kay may mahinungdanon pa kong gibuhat. Hala, Stella, sorry. Sorry ha, nalimot kong busy ka man di ay. Basta kayo mo na ka to. Pag aming o ayaw lang kipagkumpiyansa nga nila. Salamat Candice sa imong pagtawag ug pagpakabana. Og ikaw sad, kumpiyansa ra kay ka. Pagamping kay mahimo nga may nagbantay ug nagmonitor na usab kanimo diha. Husto si Andre. Kumpiyansa rin yung tinuod kaayo ko sa akong kaugalingon. As if, ang pikaside ra ang akong gipantayan. Nalimtan ako mismo ang akong kaugalingon. Labi na gyud ang akong seguridad. Salamat na lang kay napahinumduman ko ni Andre. Tinuod yun siya nga higala. Pero, wa ka siya hisabtan nga hapit sa tanang adlaw na lang kung manawag niya. Sakit man tuod palandungon sa akong side nga. Naingon ko ni ining nga niya. Pero, bisan sa ingon na lang ni ining paagi ha. Masatisfy ko sa kong kagalingon sa gitago ko pagbati nga niya. Bisan sa ingon na lang ni ining paagi ha.
Ibati biya ko kaluwi ni Candice. Kaya nagkasabot ko sa rason kung nganong ingon siya nini ka-concern ako. Kung nganong manawag yudayon siya. Kung may butang siyang may bawan nga angay kong masayod. Si Fiona. Ngano ba ka? Fiona! God! No! Usay na hita mo ni Ethan. Nausa si Andre. Patay na ba siya? Ha? Relax. Kalma lang, Fiona. Pero, bisan giunsa ko sa pagpukaw si Ethan dito sa laboratory. Huwag siya matubag. Huwag may timailan nga buhi siya. Usay na hita mo ni Andre. Utang buot sa tihi ko. Okay. Paminawas ako, ha? No! Fiona, sa ba? Fiona! Andre! Pasabtun ka. Maong pamati ako. Pasultiha ko. Unsay na hita mo ni Ethan. Naunsa siya. Pamati algi una ko. May mo ba, ha? Dako ang kadaot nga namugna sa tibuok physical structure o framework ni Ethan. Netong katapusang nahitabo niya. Ilabi na gyud ang inner part ug ang tibuok sistema nini. Nga tungod niini, di kinahanglan nga mo undergo siya og general check-up and repair. Ug mao kini rason nga gi-shutdown ko siya totally. Aron mahimo ang angay nga pagabuhaton, aron ma-restore siya. Nga mabalik siya sa iyang normal nga estado base sa atong pagkasinati ug pag-ilaka niya. Ug ayaw kalimot kung unsa si Ethan, kung unsak ang konsepto sa iyang pagkasiya. Nalimot ka ba? Oh. Fiona, dili tao si Ethan. Sama ka nato. Usa siya ka machine. A program machine gamit ang artificial intelligence. Sa laktod, usa siya ka robot. Usa siya ka humanoid robot. Ug wa siya mamatay. Kaya ang sama kaniya gawas nga way kamatayon, wa usab siya'y kinabuhi. Andre! Wa sa kong una-una og intensyon. Nga maingon ni si Fiona nga tukang Ethan. Nga nasabot kong atuan na masentro ang iyang atensyon ug pagpati nga diri unta nako. Unsa may nahimo kong sayop? Unsa man? Dili ko buot sakitan. Kay usa lang karubot si Ethan. Usa lang siya kamasin nga mahimong sa bisan unsa nga higayon o panahon. Mahimong buhion o dismantulon aron hingpit nga mawa o dili na niya makauban. Apan mausap si Ethan. Ngaluyo siyang kasayuran. Ang hilom nga application o software nga akong gitanom siyang system. Nga sa sinugdanan, gihimo ko lang nga eksperimento o gituhuan kong dili kini mo epekto. Hinay-hinay na yakining napanayag. Pinaagi sa emosyon o pagbati ngadto ni Fiona. Oh, successfully uploaded. Oh, natapos na nga akong pag-upload kang Ethan sa quantum computer. Lakip na ang tanang details and history sa mga activities nga iyang nasugatan ug nasinati uban kanamo ug bisan sa tanan nga iyang gikahimamat sa kawas. Karon na completely na transfer na ug na-upload ko na ang tibuok nga program ni Ethan sa quantum computer. Hatagan ko naghigayon si Fiona nga magkasulti sila. Ano kining gamay nga papel? Di naisulat ang link o password, Fiona. Aron makasulti mo si Ethan, gamit lang ang kaugalingon mo cellphone. Bihaan ko na ikaw, kay padayon ako nga akong pagtrabaho sa iyang physical structure and framework. Excuse me. Ang link o password. Salamat kay Paspas ang loading. Nakasunod ako sa link. Ang password na lang. Niya. Hinahinay nang na-open. Hello, Fiona.
Kumusta, Fiona? Ethan, I miss you. I miss you, Ethan. Sunda ang uban pang sumpay ng suglanon na sinuwat ni Glenn Pino. Si Andre ug si Ethan ang palihog na ko noong subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong katanunayong pagpamuna.